Stroke. I worry about a stroke. My mother died of a stroke. She lived for 14 years with the results of a stroke. Perhaps you worry about a stroke too. You know, in a 26-year follow-up on 4,000 smokers, they were able to show that the risk of stroke rises as the number of cigarettes smoked rises. So if you're a smoker, one of the best things that you can do is to quit smoking. Quitting reduces the risk of a stroke so that within 5 years, your risk would equal that of a non-smoker. That's a fantastic bonus. And it's a real incentive, particularly if you have a family history of stroke or if you have vascular disease. Because vascular disease that may cause a heart attack is the same sort of disease that can cause a stroke when the blood vessels are in the vein. I would advise you to quit that smoking. Topic this morning is entitled the power of the SSS. If we are now experiencing trials, burdens, problems, don't forget to read the book of James, chapter 1, verses 19 and 20. Huh? James chapter 1. Verses 19 and 20. James said, "Brethren, let every man be swift to hear." When James used the word "every man," it refers to both man and woman, because James is using a general term to both man and woman. Swift to hear, the first letter S. Second is slow to speak. It's slow to anger. There are only 3 points that we need to study this morning. So, the book of James contains a ringing call for action. It's one of the most practical books of the Bible. And according to James, faith without corresponding action is dead. It encourages us to walk what we talk. If the Seventh-day Adventist would talk that we need to humble ourselves, we should walk what we talk. Amen? And we should practice what we preach. Kung magwali ka, kinabuhi ang imong giwali. Kay maulaw ta sa publiko nga magwali ka nga wala nimo gikinabuhian. It inspires us to stand firm amidst the trial that we are now suffering. James tells us on the art on listening and how we control our tongue. And James teaches us on how we control our temper as we overcome prejudices in our lives. The power of the SSS. First, be swift to hear. Pag ano ba na naa igwa ba sa inyo gyapon or sa mas batim ano may ada, pag may ada ikaw problema, if you're having a problem, if you are now suffering with trials, problems, challenges, you go to the first principle that Jesus, according to James, this is the quality that we need in times of trials. You read your Bible. Swift to hear. There are two kinds of listeners. Then after this, you need to evaluate yourselves and myself. Where do we belong? Number one, there is empathic and reflective. Number two, destructive or reactive. Namaday ni si Pastor Nick Libarisos dirida. Mura nikit anak ko, Pastor. Empathic or reflective means effective in negotiation and reconciliation. Kamo nga naglingko diha, there are two types of listeners. Number one, empathic or reflective. Buti pasabot,
kamong naglingkod diya karon, naay iban sa inyo na belong sa gitawag empathic. Good in negotiation. Pag may ada sin mag-araway ba na din sa iyo? Pag may ada nga nag-araway, ina nga listener, expert na siya mag-reconcile. Expert na siya mag-reconcile. If we have that kind of attitude, empathic listener, it builds trust and respect. The second one is destructive and reactive. Often listen to negative reports, exaggerate faults and weaknesses. In a second listener, amo ni mahilig sa mga negatibo nga mga reports. Makabati la sin mga istorya. Exaggerate na niya. Amo ni mahilig kay maglibak sa mga pastors. Inan mga elders, libak-libak niya. Diri na niya ginaistoryahan direkta. Ilibak-libak. Ano, libak magyapon na dito sa iyo o lipran? Ha? Libak-yapon, no? Unfortunately, that individual doesn't only listen to negative reports. Instead, he exaggerates. May adasin sa simbahan ba? Sabi saan o sa kababae, ang bata saan aton church elder, baga nagtambok, no? Sabi saan katapad na, inan may pagka-destructive man siya. Sa tanaw na ko, no, murag og di na 3 months, 4 months. Amo na disadvantage sa mga destructive type of listeners. If you have that kind of attitude, it destroys trust and respect. To them, gossip is very common to that kind of individuals. No confidentiality. According to Pastor Pagonsan, I quoted this from Pastor Pagonsan, gossip is just like a camera. It begins with a very small negative, but when developed, it enlarges. Di ba? Ang libak, inana-ana, muragamay ra kay sinugdanan, pero magpasa-pasa na, mapadulong na sa mga membro, hangtod na siya magdako. Question, where do we belong? Are we empathic or destructive type of church members? God wants us to come and belong to the first one, empathic. If somebody delivered a message, you should be positive. Dili kay imo nalugod ina na exaggerate in a negative way. Imbis makatabang, makabulig ika sa church, pwede na lugod ika makaguba. Number two, let every man be swift to hear, the first one. Number two, let every man and woman be slow to speak. Kinuha na ako yung pinakadako nga dila bagyapon na doon sa inyo din. Pinakadako nga dila sa babae sa tibok kalibutan at saka pinakadako nga dila sa lalaki sa tibok kalibutan. Pero nakita na ako na ang babae di ay times to lang ang dila sa lalaki nga pinakadako. May rason na mga babae ba-baanon. Mahilig sa yaw-yaw, mahilig sa pangasaba. Baga silang speaker of the house. Kung may ada ka mo ba na naamo ang ba-baanon, isiring mo sa iya na sabi ni Pastor Barliso, nabaliktad daw ang aton dila, dapat sa akon ina. Kay most likely babae ang babanon, slow to speak. In times of trials, practice slow to speak. Colossians chapter 4 verse 6. Let your speech always be with grace, that you may know how you ought to answer each other. The sound of silence is better than noise. Inan mga inahan bitaw nga pirmi lang nang kapangasaba, mas maayo pa maghilom kaysa ng stereotype na kasaba ba? An akon mama sa to, pag masabi na, sabi na, kabalo ka? Sang elementarya pa ikaw?
Ako nagkato ako sa Isbisayan Academy, kay pirmi lang ka nagapapadlong. Sa high school ikaw, nakadumdum ka, lakat ka na lang, kay elementary pa guna. Na may high school pa. Nyo sa high school, daghan man nagsubtopics. Nyo may ada pa pagka-college. May ada pa pag-standby pa nimo. So lakat ka na lang. Ha? Kung kisa, yung mga kasaba sa mga babae, sometimes is no longer effective sa mga bata ba? Kay murabag stereotype, balik-balik. Sige, balik-balik. Inanasawa nga makasala, ang bana masig balik-balik pulan. Ang bana makasala, asawa magsigig balik-balik mapulan. And I would like to tell you, friends, there is a statement of Pastor Sabala. It is not the thunder that kills. It's the lightning. Inang dugdug bigapo na di sa iyo. Kanang dugdug, walay mamatay anang dugdug. Pero inang kilat nga, pino bito kay tingog ang kilat. Kilat bigapo na di sa iyo. Damo na matay nga mga taga-dagat. Inang baba nga kusog kay sikilag yaw. Ay walay mamatay anak. Pero kanang hinom kaayo, mas dali makapatay og weaknesses ang small voice. Pag ang papa nako magsiring na Joer, maskin unsa ka pagbadlong nimo dong, ay kabala ka, papagyapon ko nimo. Bisag nagpakasala ka diha, papa lang gyapon ko nimo. Karap itong magsigig istorya niya, hinay kay tingo. Magsigig na hinungkog bako. Sakto na pa, kasakit na kayo. Pero pag-abot sa nako, mama, ikaw, amoy na, kakala nga bata, pero tinanan. Mawala ang akong sentimentos kinabuhi. Kasaba ba ni Moy? It's not the thunder that kills, it's the lightning. Akong mama, nagkadto sa merkado. Pag-abot sa merkado, nagsabi ang tindira. Nang nita man pangaran siya na akong mama. Nang nita, di ba ikaw ang mama ni Joer? Siya, ngano man? May ada mang goodbye list sa kasambagan gabi, unya. Hubog na kay siya. Nya, nag-utang pa sa akong duha kakaha. Hantod karon wa ko nabayaran ng lakaw na lang. Ingon sa kong mama, ngita nga kong mama. Pagkakita na mo doon, district leader ang imong papa, mag-inana ka. Nauaw ko dito sa tabunok. Imbis sugod na takog hilak, lagot na sag ko. It is not thunder that kills, it's the lightning. Slow to speak. There are three types of communicators. Number one, the passive, the aggressive, and the assertive. What is passive communicator? You read the screen? Uses indirect statement to express his, her feelings. Complaints be expressed to the wrong person. Ang iban sa ato, didi, nga mga passive communicators, if we have our complaints to the conference, ginaato nang ginashare sa ubang mga membro instead of going directly to our leaders. If you have a complaint, if you have your opinion, give your complaint to the right person. Amen? Go to the right person. If you don't like your district pastor because of his attitude, call your pastor and talk to him personally. And I'm sure he will be changed. That's the principle. And God is giving us the book of James to remind us. Expressing his or her feelings and complaints to the wrong person. My dear friends, when we went to Baguio with the workers of Central Visayan Conference,
ang among transportation coordinator nag-announce, yung gurang-gurang naman ang communication na transportation coordinator. Sabi niya, pagkagabisan dito kami sa Baguio, sabi niya, gabi, alas 10 ang gabi, brethren, the Victory Liner magkuha san aton buwas, mga alas 5 sa kadlaon. Ano ba na dito, sa umaga? Ha? Aga. Alas 5 sang aga. Imagine ha, Baguio. Alangan mapudog, makuyog ka sa tour, nga wa kay kaligo. Di, alas 4 pa, nangaligo nami. Tugnaw biya kay ng Baguio, niya maligo pa ka. Kay alas 5, kuhaon mo sa Victory Liner as announced by the transportation coordinator. Nag-alasize na lang. Waray pa nag-abot ang Victory Liner. Nag-7 o'clock na lang. Pero yung mga passive naman ay, sige, nag-kitsi-kitsi. Kapoy, tiguang naman ko na itong transportation coordinator. Hala, sige, gyaw-yaw. Sige, gyaw-yaw. Nag-alas 8 na lang sa buntag, wala lang gihapon. Sabi san usad ka, almost to retire, pastor. Ikaw ba no? Nagpadalagi ka sa imong katiguang. Nga nung nag-announce man kagabi eh, nga alas 5, alas 8 na hapit, wala pa. Sa kaulaw po siya, amo ang transportation nga, edad-edara na. Nagkuha san iya papel. Iyang giingnan ng amo ang accountant, day. Palihog ko dial aning numero ha. Perte ng suku as transportation coordinator. Kay siyagot ang gina-complain sa tanan. Dahil pagkop, kuha sa cellphone. Ingaw na siya. Hello, magandang umaga po. Suko ka siya. Tinagalog nga si Nibuano ba? Kanina pa kami naghintay dito. Wala pa kayo. Bakit ba? Wala pa kayo. Hindi pa kayo nagdumating daw. Ano, biyaw-yaw sa mayom. Tagalog, ingaw na mi. Kana mo na transportation coordinator. Love, gikasapan ni mayo. Hanggang ngayon. Sinabi niyo, alas 5 pa. Ngayon ay almost 8 o'clock na. Hindi pa kayo dumating. Bakit ba? Pag humanyag pangasaba, ikalit bitaw siya, ingon. Ha? Ay, sorry. Ingon, mi. Nga naman to, sir? Hindi siya nga, punerarya, magunok, laruhan. Gireview na mo ang gidayal. Imbis usa ka 6, na duha man ka 6 ang natulpok. What I mean is sometimes we complain to the wrong person. That's another type of communicator. Number 2, aggressive. Those aggressive communicators, they blame and accuse others instead of saying sorry. And they use shout as a defense. Ini nga mga aggressive communicator, pag makasala na sa iglesia, magpasuko-suko naguna-una. Nang pumunta ako sa Gaisano Tabunok, merong thirsty na shake ba? Ada di danay, mangga, pero may pictures, mango, coconut, then durian, ada di mang banana, melon ana. Nag-order ko. Sabi ko, may ada ka mo mango? Wala ra ba sir? Naubos. Naubusan kami. Pero inan durian. Wala sa sir. Ikaw ano man? Ginang boko. O meron sir. Sige, boko. While I waiting for my order, one very beautiful woman, matangkad. Sabi niya, may ada ka mo durian? Wala, ma'am. May ada ka mo melon? Wala, ma'am. Kanakuan, wala saan, ma'am. Nagtindog ko diri, nikalit bito na yun. Kamu ba? Kung wala diya pangukuanan niyo. Lakaw siya. Anong magbutang-butang mo na picture? Kuana! Nakaingon ko ba? The way I look at her, edukada siya nga babae. Professional.
Unfortunately, as far as emotional quotient is concerned, she was an illiterate woman. What I mean, there is a possibility that in our church, we are professionals as far as education is concerned. But when it comes to emotional quotient, mga illiterate ang kinaiya. Maluoy in town mo sa atong church. Maulaw kay tamingon, professional ta na siya, no? Pero sabadista pa jud. Ang atong bautismohanan, wapagay na bautismohan, nabakslide na. Hana mo, mama. Buntag pa sa'yo, mga saba na na, kung wa mabinli og para balo na mo sa EVA. Among papa, mga to naman sa district. Unya, inigpuka ora. Sige naman, pangmata na mo, kamo, mga kongay mo, mga na. Ya, ay gato na, manglakaw na lang, kaya magsige magkasaba. Ya, manakay mag-tricycle. Pag uli na mo pagkahapon, kay kulang ang amo ang plite, wa may balon, gikan sa East Visayan Academy, maglakat na may padong sa tabunok. Magdami sa mong bag, maingon din akong manghod. Noy. Paita, mama, noy, no? Sangil-sangil na si kasaba, o guway kwarta ihatag na to. Di yun may malimot ang nga kaagi ba? Our mothers use the shout as a defense. Pag maurit, hasta kasaba, grabe. Aggressive type of communicator sa psychology na igitawag superiority complex. Pero si Pastor Barliso, nagdugang pag-i-check prefix na igitawag nga hyper superiority complex. Just to give emphasis that what I mean is more than a superiority complex. This aggressive type of communicator presumed to be the most smart in the group. This communicator aggressive, he or she thinks that he is the most intelligent among the group. He is the most, the richest person among the group. Igosin pista ba sa barangay? Di ba kada mo atsan pista sa barangay, igosin mga arko-arko? Inan may adan arko. So ang arko, nag-deliver ang dump truck. Pag-deliver sa dump truck, diligyod na kasulod ang dump truck. Kay paano? Masabot man sa arko. Pero ang sabot sa arko, jutay lang. Gamay ragod kaayo. Sabi san kapitan, pakiguba ninyo sa arko. Igubaan ninyo ang arko para makalusot ang 10-wheelers na mag-deliver sa sand and gravel. Pero nagpaapiki ang bata. 11-year-old boy, nagpaapiki, nagpaduol. Sabi sa 11-year-old boy, sabi niya, Sir, ayaw na lang niyo guba. Sabi sa barangay tanod, Opsay, ikaw ha. Bata palang gani ka, pagkapil-apil. Sabi ninyo, ang bata huwag yung naghawa, maskin gikasabaan siya. Simple ra kayong gisulti sa bata. A very small guy. Sabi ni mo, sir, ingon ang bata, ayaw na lang na ninyo guba ang arko, kuhain lang ninyo gamay o hangin ang mga ligid. Sakto dili, gihiyusan ang mga ligid, sulod ang 10-wheelers. Ang bot na ko ipasabot, sa atong simbahan, na yung mga tao nga dili makasulod sa langit, kay ang hangin mo sabud mas arko. Kuhain ninyong hangin gamay. Kay usahay atong simbahan, naman po yung mga yulandag hangin. Marang-arang og rubi. Kay medyo madadara gamay. Pero kana mga hanginon kayo nga kusog pas yulanda, hiyos-hiyosi man gamay. Ha? Hiyos-hiyosi gamay. Kay inan mga aggressive, excuse me,
inan mga aggressive, amo na sila ang mga feeling hyper superiority. Usahay man God, pagdamo nan mga libro bitaw imong nabasa, proud na kay ka ba nga, bright na kay ka, kay damo ng libro imong nabasa. Usahay, inanak man na. But one doctor said, the more you read books, the more you humble yourself, because the more you know that you do not know yet of many things. Kung kisa man God ang iban, magsigig basa ang libro, mura naman kung kinsang mga tawhana. May parihan ni Leah nga may kay grammar. May taga-tudlo na mo ditong masayop me. Kana si Ruby Campos. Masayop ganin niya akong grammar. Si Ruby lay pasangin li. Kasi may sigig train-train ako. So, usahay makabasa. There was one lawyer na may pagka-Yulandic attitude. Grabe kahangin yun. Nagpahimo siya sa iya law office. Ang iya gihimo, no? Pagkatapos sa iya law office, nagpaprinta siya na streamer. This law office is now open to serve you. Paglantaw niya, kay may ada siya nagpadulo na kliyente. Kuha din siya sa iyang cellphone. Sa iyang telepono. Ako lang kuha na ko cellphone para for the sake of illustration. Kuha siya siyang telepono. Pagkuha niya sa iyang telepono, sabi niya, dapat mabilib ni nga kliyente nga ako, bright jud ko nga pagka-lawyer. Ayan siya. Oh, hello, hello. Ah, walang problema na. Maskin mga almost 1 year pa lang ko nakapasar sa bar, pero 30 antikano, tulo na ka kaso ang akong nadaog ba? Eh, nagsulod ang kliyente, sabi na. Ah, sir, please be seated. Lingkod na. Siya ako, ganun siya pabilibon. Gigamitan ng psychology. Siya, ay, why problema? Hey, inan, kaso. Ginsabi ko na kanina sa imo na, maskin bago pa lang ako nakapasar sa bar, pero tatlo na nga kaso ang gindaog na ko. Wala problema na. Yang ano na, kanin siya, saludo na ginin ako. Pagkatapos niya istorya, sabi niya, sir, ano sa ato, sir? Ano sa manakay kaso? Ingo na yung antaw, kanang attorney, taga PLDT ko ako ikonik imong telepono. Astang looya. Usahay ning hangin-hangin na to, muuli rapod. Mabita na si James, kung naa mang galing tay kinaiya ng hangin-hangin, you read the book of James, chapter 9, verses 19 and 20. Swift to hear, slow to speak. Sabi san usad na bana na, when that husband graduated from his masteral degree, and yet his wife was only grade 7. Ako lang ni grade 7, kung may 7 sa una. Sabi sa niya asawa, grabe man ni kahangin nun ni akong bana eh. Kaya nga no, niingon ba iyang bana, day? Karon kay ni-graduate na ko sa masteral. Pag natay bisita, ayaw nagtawaga ako ngalan ha. Ang imo na i-address na ko, master. Pero ang asawa galagot yun. Hilas ni banaha, oy. Abi kay ni-graduate na siya sa masteral, master na ipatawag na ko. Sa una, pangga pa ilang tinawagan. Karon master na. Karon kinaabot mag yun, may bisita. Ayo. Na si sir, ma'am. Ingat siya, eh, pabungol-bungol pong bana. Ang iyatang gusto nga, muduol na lang ang bana sa pultahan. Di mag yun muduol. So, maglagot man ko, ano mo tawag o master niya kung bana eh. Pero kay gahulat ng bisita. Diningo na lang kitiya nga. Master, na bisita oh. Eh, lagot siya. Kapo, eh, master. So, kugyo kayo siya ng master. To make it short, nag-away git sila, nga wa na sila tingganay, 2 months na. Magdungag kaon, waiting ganay. Kay maglagot mo yung asawa nga.
Hilas kini master oi. Waiting ganay. Matug waiting ganay. Unsay gihimo sa bana? Kay taas kay pride. Pagkatulog na nila, ang bana nagkuhag note. Naghimo siya ng note. Gibutang niya dito sa kanang, di ba ang kwarto na to, ang atong mga asawa, magpahimo mo yun, nagkanang mutanganan dito sa ilang mga arte-arte, di ba? Na yung mga samin, diha, niya, na yung mga bagnod-bagnod, diha, kapertindaghana nga, usahay, masubra, ag bagnod, murang nasunog, skrudo. Dito gibutang? Gabutang siya note dito, kay gusto niya nga, muunag yung tagad ang iyang bana, ang iyang asawa. Gibutang niya sa note, ingon siya, in English man, pero ako na binisayon. Siya day, palihog, pukawa ko ugma sa'yo, mga alas 5 kay na ako'y appointment. Butang din niya dito sa may, anang-anang, sa may ngalan ninyo, anak. Basta kay naisamin diha, niya diri, daghang mga kuan. Butang niya dito. Una siya tulog, mga 10 minutes pa lang, nasulod ang iyong asawa. Niya, mahadlok man siya, masakpan siyang nagmata siya, nagpaana-ana siya siyang kamot. Yeah. Kikita na ako niya, nagbasa ba? Mao magiging nakita niya nga, ang asawa din rin, nagbasa. Ah, butang. So, kumpiyansado kay siya, nga nakabasa yun niya ang asawa. Tulog siya. Unfortunately, when he woke up about 7 o'clock in the morning, sinigara ni Bayhana. Wala dyan ko gipukaw. Maldita dyan. Suko kay siya. Siya, ako man itong gibutang dire. So nakita niya ang papel. Pagtanaw niya sa papel, na naman siya sulat. Tanaw niya, di araman ako sulat. Tanaw niya, oh, napoy note. Ang note nag-ingon, Dong, mata na alas 5 na. The Bible tells us, what you sow is what you reap. Aggressive type of listener or communicator. Sometimes they feel hyper superiority complex. Very judgmental. Yung mga aggressive communicator, that's why James is giving a slow to speak. If you're experiencing trials, problems, swift to hear, slow to speak. The second letter S. And that aggressive type of communicators, they're very judgmental. And sometimes this is the cause of conflict in the church. Asay mag-uol ang Ginoo magtan-aw nga iya mga membro magsigig-away ba? May lang ning taga-Tacloban nga district kay mga buutan magkaiwa magginiaway-away din eh, ha? Dito sa Muan ay mga away-away. May lang ning Morning Sun kay way away-away. Ay sige mo away, di ba? Yulandaho na sad mo. Oh. Ayaw na lang yun mo pagsigig away sa simbahan. Aron na ipanalangin, ha? Dito sa Cebu, perte na ay mag-away. Mag-ilog kinsay bright. Mag-ilog kinsay dato. Igday ko na pikas, masuko kay dato. Kami de, di dami dato. Sama na nimo. Very judgmental. Dehay psychologist. There was a guy who was a doctor in psychology. And that psychologist said, I need to have our budget for the kanang mga mentally retarded ba? Na mental hospital man. Siya gusto ko na makasave ta. We can save from our budget for the meals. You know what the doctor said? He called up all his staff members, said, we will try to evaluate if some of our patients who are mentally retarded, they're already keen enough, and we can allow them to go home.
Once they're okay, we will allow them to go home because this is a mental hospital. If they're already okay, you know what he did? He drew a big door with a big knob, doorknob. And he said to the mentally retarded people, who among of you here wants to go home? Ang tanan bu ang isas kamot, gusto mag-uli. May pa ni mga buang day, gusto dali ra mang-uli. Kiniusahay mga maayo noon, dugay kay mang-uli. Ingon din, there was one who did not raise his hand. And then the group said, we have one who is well now, and we will allow him to go home. Makasave na ta sa atong budget. Naghimo na sila. What is our final decision? Ato na pag-awasan. Gitawag nila. Dereka. Please come. Why you did not join with the group? Because they wanted to go home. He said, nganong makuyog man ko nila? Nga mga buang man sila? Ay, maayo, very good. Kanikinangan o buang, dili na ni siya buang. What is your second reason? Why do you did not join with them? He said, why I join them? The key is here. Anong mo apil man ko nila nga mga buang man na sila? Unsaon nila pag-agi diha nga? Ang yawi na man ako. Pariha di gihapon sa buang. Unsaon pag-agi niya anang drawing ra? Very judgmental. Usahay sa atong iglesia, na yung mga kaigsuunan nga, judgmental kayo sa ubang kaigsuunan nga mga badlungon. Ingon din ang usaka, membro nga, pangulo sa iglesia, ikaw ba? Ngano na langit man ka? Nga, plahubog man kay ka, bisyoso man kay ka. Okay ra ko malangit. Simbang ko kong Merkulis, midweek. Simba ko Friday, Vespers. When I attended Sabbath school, I attended until the EY. Uro to ka, ikaw ano na luwat, ano na langit man ka. Ingon sa dang usaha siya, ayaw lang ko tuliso ka, kay sakit man ang manuliso ka. Siya, dili nga anong naluwas, mga nalangit man ka. Nadugay galagot ang gitulisok kay siya, ay kong tuliso ka ba? O siya pagtuon ni mo, langit niya itong gitindugan, na impirno man eh. Ang buta ko ipasabot, sometimes we feel that we are holier than the others compared to others. We're more righteous. Sometimes we are very judgmental with our earring church members. But I would like to tell you, friends, we need to give our patience to those people who are earring members. Kung wala pa'y pasensya ang mga pangulo sa among iglesia, wala siguro'y Pastor Berlisoron nga matindog din ninyo. Kung inana pang mga kinaiya sa among mga pangulo sa iglesia, nga tungod kay mga badlungon mi kaniadto, ila na lang mi hukman, wa na mi panahon pag-usab sa among kinabuhi, siguro wa pa'y mga nangabalik sa pag-alagad sa among mga grupo. Mga kaigsuunan, ayaw taon pagunahuna nga mas balaan tas uban. Naglisod ta kitang tanan. We need Christ in our lives. Wala patay kadaugan. Puros pata nag-apil sa lumba. Wa patay daog. My dear friends, please. Ingon ang mga bata. Si Mamba, sige, pangagdag, kinsa mong atog langit. Di ko ganahan mong atog langit, eh. Then that nagger teacher, sige lang pangasaba, bunta gabi. Abi nyo, tinuod yun nga istorya. When the division superintendent came to that church, to that school, evaluated the teacher. Ang kinder teacher, gi-evaluate, grade 2, gi-evaluate. Pupils, unsa man inyo ikasulti sa inyong ma'am? Ingon ang iyang mga pupils. Abi, you know, ma'am, angry AM, angry PM. Mauro man po'y may in-English sa bata. Ang buot pa sabot sa bata nga, among ma'am,
Magsikilag pa nga saba, buntag, mga saba, inighapon, mga saba. Unfortunately, kanang maistra, kaya niingon man siya sa mga bata, children, kinsa man gusto ninyo mo adtog langit. Huwag iniisa, bisag usa. Abi ninyo, I really love to go to heaven. How about you, children? Nobody raised their hands. Nasuko na siya. Di mo mga tuglangit? Gikasaban ng mga bata. Ikaw, di ka mga tuglangit. Ingon din bata, ma'am, ganahan man tami mga tuglangit. Unya, ingon man ka nga, mga tuka, bilin lang mi ay. Ako ba? Akong maluoyan ba nga itong mga anak, gusto mga tuglangit? Nya kay ang inahan nga babaanon mo kuyog man sad. Mingon ang mga bata, bilin lang mi maoy kay gabot ito mga saba lang yapon ka. Cutting statements. Aggressive type of listeners. Mahilig sa cutting statement. You know? According to Pastor Katani, you could never buy a medicine nga makapawala sa sakit sa imong kasing-kasing tungod sa sakit nga sinultian sa atong igsuon sa pagtuo. Kana nga operation, gioperahan na ni Dr. Tornilia, akong brother-in-law, after 3 days. After 4 days. Akong gipicturan, uga na kaayo ang samad. Good as healed. Pero kanang sakit nga sinultian sa atong mga kaigsuonan, sakit nga sinultian sa atong bana, sakit nga sinultian sa atong asawa, maabtan na lang siyam-siyam, naalang ihapon. Labi na ning mga asawa nga, magbuot sa gusto sa bana. Anong magbuot man nga kami namang gid untay tag-iya? Dagko kay mi gasto pagpakasal. Unya magbuot sa tag-iya. Abi ninyo wa na sakiti inyo mga bana, amot lang. Ako mga impierno lang na sa inyong ka magbuot. Sige na nag assertive listener, active listener, easy to say sorry. So friends, if we are to evaluate ourselves, where do we belong? When James said, be swift to hear, slow to speak, and there are three types of speakers. There are three types of communicator. Are you passive? When you have your complaint, you deliver your complaint to the wrong person. Are you aggressive? Very judgmental? Very conclusive? Or are we assertive? Easy to say sorry. Please forgive me. Nakasala ko nimo. Kamu na lang evaluate sa inyong kagalingon. Kay ka na mga assertive, dahil na ba nagpaduko-duko? Kamu na lang nasayod, basta ang Ginoo mas ganahan nga mabilong ta sa gitawag assertive. The last one for 5 minutes. I hope na ako'y sounds diri para panglasa akong video. Finale of my message. Swift to hear, slow to speak, and slow to anger. My dear friends, in a college schools or class, the professor said, we have our last activity before you graduate. And that activity is entitled The Law of the Blue Ribbon. When I give this blue ribbon to you, this represents my compliments and appreciation. Ihatag ko ninyo mo dong? Because you're a very good student. Meaning, when you appreciate, you give the blue ribbon. But when I give this blue ribbon to you, you need also to give this blue ribbon to other people. In short, you need also to say compliments and appreciation to the one who will be receiving the blue ribbon. And one of the students was bringing with 3 blue ribbons. He went to the gasoline station, according to the story. While he was at the gasoline station,
one driver, a very handsome guy with a very decent deportment. Then that guy, that student said, "Sir, good morning." Ang usa ka tawo siya, "Oh, good morning." "So, sir, the way I look at you, sir, if you're not a president, you're a manager. In short, you're a professional." "Natingalan, driver? How do you know that I am?" And the student said, "Because sa imong pagpurma lang, makita na nako." "Ah, really? I'm a manager. I'm the manager of the biggest company and the biggest company here in this place." "Ah, really, sir? Sir, I need to give this blue ribbon to you. The way I appreciate you, this is one reason that I need to give this blue ribbon. When I give this blue ribbon to you, you need also to give your appreciation and compliments to other people when you give this blue ribbon." "Gitagaan siya tulo. Ang siya gihimo sa driver?" "Ay, ay, ano? Usa lang." He received one. While he was driving, he said, "Kinsa ka akong tagaan, anino?" Nakahinumdum siya sa iyang the only one son, who is a very naughty son. Badlungon kaya bata. Siya, "Ihatag ko ni sa akong anak." So, iyang ihatag sa iyang anak, iyang giingnan ang iyang anak, "Anak, beside your mother, you are the most important person in my life. You are a great kid and I love you." You know, I would like to tell you, friends, that son cried. He said, "This is my first time in my life that I heard this statement from my father, a very busy father, and my mother is also busy doing her business. Both of them, my father and my mother, they're all busy. Sa panahon nga mangayo ko nila, masuko lang dayon." And according to the story, that startled boy started to sob and sob, and he couldn't stop crying. His whole body shook. Hilak siya. "Sa kadugay na akong handom sa akong mama o papa, nga musultig, I love you na ko, karun pa yun. Nagsigi kong pabadlong sa eskwilahan, nagsigi kong pabadlong sa among barangay, because I need their attention. I need their love. I need their time." Sige siya gilak. Karun pa yun ko, giingnan ani. And that father walked upstairs and got inside the room of his only one son and found a gun and a heartfelt letter full of anguish and pain. Naay suwat sa kahiubos ang bata. Nabasahan sa amahan. Nakita sa amahan nga naay armas. Kilid sa armas, naay note. Sulat sa bata sa iyang kahiubos, sa iyang ginikanan. Ug nag-ingon ang bata, "You know, Dad? You know, Dad? I was going to commit suicide tonight. After you were asleep, I just did not think that you cared and loved me at all." Abi ninyo, Dad, kung di pa lang tungod sa imong sulat, naghikog na ko, nagpusil na ko sa akong ulo kagabi ipagtulog ninyo. Tungod kay naghandom jud ko nga inyo ta kong higugmaon, tagaan ko ninyo og panahon ang inyo ra magsigi mo pangasaba nako na ako'y mahimong maayo. Dili gani mo mo appreciate sa akong mga gihimo nga maayo. And he said, friends, according to Jan Paulsen, it is better to be kind than to be right. Let's respect our spouses. According to Ivan Izar, a social unit where the father is concerned with parking space, the children with other space, but the mother concerned with the closest space. You don't choose your family. They're God's gift to you. You are to them. My dear friends, a man travels the world in search
of what he needs. And he returns home to find it. Ang butna ko ipasabot, mga kaigsoonan, bisan pag unsa ni magtuyok sa tibuok kalibutan, balik lang yun sa imong pamilya, kay naa ang tinuod nga kalipay, kay maunay gipanalangin sa Ginoo nato. Walay tao nga dili mapakyas ning kalibutana. Walay tao nga dili makasala ning kalibutana. Ayaw na naghinumdumi ang mga nangagi sa imong kinabuhi. Baguha ang imong relasyon diya sa imong Ginoo. Baguha ang imong relasyon sa imong kapikas kinabuhi. Baguha ang imong relasyon diha sa imong pamilya. Kay sultian ta mo mga kaigsoonan, bisag unsaon pa nimo tuyok sa tibuok kalibutan, di nimo makit-an ang tinuod nga kalipay gawas lang kung naa ka sa imong tinuod nga panimalay. Friends, akong gihangyo in 5 minutes. Let's do it in 5 minutes. I would like to request all pastors to please come in front. All pastors, please go. I would like to request all church elders to come here in front. Please go. Church pastors, church district leaders, church elders, please come. Arita. Dirita sa tubangan, palihog, karon dayon. Atong dalion, tanang pangulo sa iglesia. I would like to tell you, friends, Satan is trying his best to destroy and disturb our families. Because he knows when our family is already disturbed, our faith, our relationship with each other will also be disturbed. Tanan nga Pangulo, adto mo atubang, kung naa inyong asawag mga anak, tawaga sila palihog sa tubangan. Call them. Tawaga sila palihog. Please, kung kakita mo inyong bana na diri sa tubangan, kung nakita ninyo inyong mga anak diya sa inyong amahan diya sa tubangan, palihog ani mo. Kung nakita ninyo inyong ugangan na sa tubangan, palihog ari mo. Palihog lang. Ang mga pangulo sa iglesia ni ining simbahana, gihangyo nako dirita sa pulpito. Usbon ako, mga pangulo sa ining a church, kauban sa mga district pastors, palihog dirita sa tubangan. Asa naman ato mga ministro, palihog dirita sa pulpito. Mga ministro, palihog ari sa pulpito. Tawaga ang inyong asawa, tawaga ang inyong mga anak. Let's do it, please. Kamong mga naglingko diha, nga naa ang inyong mga anak, na inyong asawa, na inyong bana, palihog. Paghugpong mo, palihog. I'm requesting everybody to please stand. You go to your family members. You go to your families. Hello. Palihog, asa mga pamilya ni mga pangulo sa iglesia? Okay. Then, children, you go to your parents. This is one in a lifetime, once in a lifetime na activity. Ako lang gihangyo. You go to your parents, please. Go to your parents, children. Mga anak, palihog dool mo sa inyong mga papa ug mama. Then hold hands with your family members. Hold hands, please. Kamu mga pastor, kayo mo mo'y pamilya, pagkupot na lang mong tulo diha. O saan na lang mo kapamilya. Then, form a small circle. Katong magtiayon, you hold hands with your spouses. Please, do it immediately, please. Next, akong gihangyo, ang tanang mga anak na natanan sa ilang ginikanan ang mga anak. Kamong nadia sa ubos, raise your hands kung naana mo sa inyong ginikanan. Isa inyong kamot. Katong naana sa inyong mga ginikanan. Thank you. Nana, nag-ipon na mo sa inyong ginikanan. Hold hands. Join your hands with your parents. Kuputa inyong makamot. Okay, mga anak,
You say sorry to your parents, then give them kisses. Pangay mong pasaylo din, you give a kiss to your parents. Sige na, sige na. This is a special day for you. You say sorry to your parents. Kay walay anak nga dili makasala. Walay anak nga dili makasala. Then I would like to request all parents, you also say sorry to your children. Ready, go. This is the hardest. Then parents, you give kisses to your children. Pay talagsarani, talagsarani. So join your hands with your families. Hiduko na to atong mga ulo sa pag-ampo. Ginoong Dios, nining takna. Salamat sa higayon nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo. Nga sa gihapon ikaw nagalugway sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pagpahinumdom kanamo sa imong mensahe sa basahon ni James. When there will be a time that we experience painful trials, painful challenges, painful problems, we need to follow your formula. Be swift to hear, slow to speak, and slow to anger. Ginoo, nasayod ka ang yawa ng limbasog sa pagbungkag sa mga panimalay. Ilabi na nga mga panimalay nga gihunahuna sa yawa nga adunay dakong kagamitan diha sa imong buhat. Kung aduna kami kapakyasan na himo, Ginoo, kanimo, pasayloa kami. Kung adunay mga bana nga napakyas sa ilang mga asawa, pasayloa sila, Ginoo, kay dili sila perpekto nga mga bana. Kung aduna sa mga bana o mga asawa nga nakahimog kapakyasan sa ilang mga bana, Ginoo, pasayloa kami. Tudlui kami sa pagkalimot sa mga butanga na kapasubo sa among kasing-kasing. Tabangi kami nga mga ginikanan nga amo untang masabtan ang among mga anak, nga ang among mga anak dili sad ni sila mga manulunda nga mga perpekto nga mga anak, aduna usab sila kapakyasan. Tabangi kami Ginoo nga aduna kami kasing-kasing sa pagka mapinasayloon. O Dios, ning taknaa niya mga pangulo sa distrito, panung pangulo sa iglesia, pangulo sa among mga panimalay, nagkupot sa among mga kamot, among itugyan diha kanimo ang among panimalay nga sa pagbalik ni Ginoong Hesus, bisan sa daghang problema, bisan sa daghang suliran, apan hiusahon mo kami sa pagsugat kanimo diha niya ng mahimayaon nga langit alang kanamong tanan. Panalangini ang amo ang pangulo sa tibuok pamilya sa East Visayan Conference nga ang among pinakaamahan si Pastor Mahinay, Pastor Magpusaw, Brother Madalupa, nga sila mag-aamuma kanamo hangtod sa imong pagpadayag kauban sa among mga ministro, mga pangulo sa iglesia. Kini among gihangyo tungod lamang sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak, ug sa ngalan sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.